tulong dahil jay akong pare. Nasingpit ay. Sige, tagluto ako. Tay-tay-pay nga urayan ka. Nabayaganak mo basit Tadi kumpare nga inteng ti kinasarita. Sana ni Mari Banang. Daim imot dayjay ako maray. Nalaing pay asumaaw. Uy nga rad. Ibagbaga. Ibagbaga. Ibagbaga ka. Siyempre, uray siya mo. Buka na yun dang umay dumawat. Kusira. Ay, wala. Napa, DJ? Andy sounds. Pinabulo yung time mo. Gusto, makita mo. Adakang ka ng tamo. Basi. May ramraman dito. Ni dakal pa. Wala. May ramraman dito. Kunana diyo bingo diya paglabas mi. Sino nga ninang ko? Di Daim papa. imot dayjay ako maray. Di ba ba ninang sir? Pay Ninang asumaaw. panang. Iso adya ako nimbagbaga king kuana ti kasapulak. Narigata inti makusilapan. Kwan buwan. Sweet siya. Sinasabak ko kayo. Is-in mo na Ah. Isumot lagaya masaanan nga maimutang ni Marituyang dito tersenak iti bagas Tayjayan balayo ti imutangan da. Anya nga imutang nga ibagbagam. Dimawat ni Pari Badong iti bagas may. Anya? Dimawat. Wen tasaan nan asukatan, wen nubayadan ti dinawat na. Kahit inikan mo't ni Kapitan. Ay inikan na Kumpari na kanungamen. Ay na, nagrigat apad padawatan dagitang agasawa. Ammo ko ti ugali da. Apay maray. Uray ipadawat mo amin kadakwada, awan ti utang da na imbaga nakam. Ay, jakman ammo kaniinteng. Itad mo't nga itad kadakwada. Badkwa. Nalulumag ni Anan. Lagi motong mo yun. Limuot man yung 53 kilos nga ron. Ina po. Kaslain salte ka ko rin po. Ganda niya, mabutan na ko na. Kwarag. Damagam to man kanya ang kalmaw. No kaano nga agpailay. Nagpailin sa hinton bigat. Sigurado ka? Wine. At datindaran na amiting iti munisipyaw. Eksaktaw no kasta. Mapanak mo iti ilay. Katagidan kayo na. Ay katwa na. Makigidda na kaon. Tay supay ang mangilibre iti pasahay. Nagluglugan ni Uncle Kao. Libre. Ang amnod ka. Pagbayada ko na. Anya. Pagbayadam niya ang kalmaw. Ang siyak libre. Anya. Pagbayadam niya ang kalmaw. Awan anya na. Pagbayada ko na. Ay, wan. Sige, pagbayadam ni Uncle Mau. Pagbayadam niya ang kalmaw. Yung siyak libre. Sige ay. Pagbayadam niya ang kalmaw. Ang siyak libre. Wala. Nyabra na rata paray. Tablay. Kuha mo lang. Samsung mo lang. Kalakas tamo di sa komsay di mo lang. Idat di mo na. Libre. Ang amnod ka. Pagbayada ko na. Pagbay... Di ba red ti upcom na yun? Jidakal mo na eh. Ay, Nagluglugan ni Uncle Kao. Libre. Ang amnod ka. Pagbayada ko na. sige. Pagbayadam na ang kalmaw. Ang siyak libre. Apay ngay? Kito na. Isugayam tada kwarta na. Siyak, awan kwarta, kwaraw. Iso nga ron nga agpalibre akin ni ang kalmaw. Toy ba? Mayat natanog kanta kagsit ka. Apay payla nga urayom ni Kapitan nga agpailay. Mabalin ka matlat ta mapan ijay ili asiksika. Kahit, ada kwarta nga. Kahit, ada kwarta nga itid mo pasahay. Aw, Umagayam. dated mo pagpulitay. Ay, nga pizza.
Ay, papitsa kang kal. Maglako. Ay, Naglako. mabalin ka matlata mapan ijay ili asiksika. Kahit, aday, pugaw ka na. Sikab. Ay, nagpugaw. Bug ka, pigsa jibis na. Apay pailaang nga urayom ni Kapitan nga agpailay. Mabalin ka matlatang agpaili asiksika. Kahit, aday tad mo akwarta apasahay. Awan adaya kwarta. Iso nga ro dayta ita. Iso ang makilugan na kini parenteng tawan ti pagpasahay. Kababain sa mutin day tangar aramidum badong. Ay unay kantaya. Ti kababain ti agtakaw. Agtaktakaw kaya. Saan matkit day? Agpalibriak lang may kingkwa na. Sige man lang makilugan kan kini Kapitan. Sa bagay, aging gaasaan ta maala di kwartata. Agpailibre ka pailaang kini Kapitan. Wain, dandanain tuyang. Dandanitan bumaknang. Rainy morning here in Poland, Kapitan. For- Yes, Ma'am Lovely Rose. Hello, thank you, Ma'am Lovely. Morning, Ma'am Tere and Nana Tuyang. Ma'am Hello, Lovely. Ma'am. Lovely Rose. Thank you, ha. De perfume. Perfume. Perfume! Thank you, G. Perfume, Ma'am Lovely. And Agpap- thank you ni Ma'am. Agpapada bang lumay. Asenkin ni Ma'am. Dayumi. Ni Ma'am Ason. Ay, Dayumi. Ma'am Asun Puwatan. Ma'am Dayome. Liktaw. Ma'am Dayome, thank you. Ma'am Puatan. Aw, nakadanon tayo dito yung ilay. Dito'y kamit ka din adum saag, pare. Wan paray, ang mapanak pa dita bangkaw. Eh, dito yakon. Di tanti munisipyo. Jeep, Eh. pipi. May bagi mo di ay. Ano sa nyo lang, day takinaya. Wen lang tamam. Dakal nga yaman. Mi. Takalayaman mi ma'am. Saan nga ano sa enjoy? Enjoy yan may. Takon din po impan ng tinda. Yun nga chocolate. Namay ibusan, bagami. Kade. May bibos Kasi, di banglote. Oran tag digdigos gam di. Uwan ka na. Tana banglote ng 2 stick. times away. Ay, mo mabalin. Di tanti munisipyo. Bumabata na. Nya. Di pasahin. Kita man, abay ka slada ka tatay. Awan? Awan ba? Awan niya. Siyak lang ti... Wan jay sikat jay sa tatay. bali. Jay kwarog nga may sa bagig. Owen man. Bagim mo jay may sam jay pang kagasulinan. Makamisis. Apa nga? Barbaro dahil tingnan ko. Wan paray, ang mapanak pa dita bangkaw. Eh, dito yakon. Di tanti munisipyo. Aw, di pliti yung arudain. Tag gasolina account. Paray, agpasahi ka na. Na. Warog. Libre akmat. Nusak tagluglugan Apay nalipatam nga angkel na. Libre ka No awan kadwam anaglugan. Ay, ni paribadong tisingiram. Paray, payaman, nakablawan ka iti. Good afternoon, paray. Na. Anya manenti kaya nasawan ti panang kablao mo kanya. How are you today, paray? Ay, amo kung ti kayat mo nga ibaga. Di mo lang amin may diretso. Iso day ta, paray. Noon niya ti adda dita panunod mo. Na. Day talatan. Bayadak langan ti pasahin. Ay, manang, ti pasahin ni Tata Mabadaw. 50 pisa o Sika, sanggay. naginan. Ay, pare, senior citizen kan? Ay, kit nalabas pa yan a senior citizen na, paray. Na. Nalabsakaw day ta. Nangag mo ko araw. Apay awan la discount na. Sige, 15 langain. Aw, nagdakil day ta discount Kasta. paray, agkuyog tanto man na nga. Di po ba? Kasi into no next week, I want to recording tayo. So, 11 kan 12, 13 to recording. Makaumay ka nga sa 11. Kasi di 11 pang novel kay Jay. Tapos J12 pang ending kay Jay. Martes, Novel Merkulis. J ko. Monday, Tuesday. Oh my God. Di ba? Nagawawit naman lang mo. Kasi ko to. Kung na kami nga itulod ka, 1.5 lang na. 1.5.
Kung dapat manok. Oh. Para awan niya iilisik. Kiwat. Character. Sige na. Wala ko nun yung hataman. Nanay, ipinal na dyan kasta. Diyan, ibrinsan pare. Di Rom. Kasta. Panibagan Wala man. na ni Inteng. Antigina. Antigina. Wala ko nun yung hataman. Di Rom. Ay, awan nala na. Sige, wala. Maptang dyan mama siyam kadrama. Kastamat ma'am ason puatan. Thank you. Nagdakil na ita discount ah. Pare. Agkuyog tanto manan nga gawid ah. Tapno iplit yan naktumaday. Ha! Usay, di mo iluglugan ni tata ba daw? Ne, tapay mo. Uwang pagpliti na. Awan nga pulaos. Katno pilinitiliaan ni uncle ko ngay. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Tiyal daw niya pare. O, kumayo ka na. Pagpile ka magpare. Mhm. Parasan pare. Pangarog yan. Awan. Pagpliti na. Ano bigla mo na. Kini, kapitan. Awan nga pulaos. Awan. Katno ni uncle ko tinagbayad iti pliti na. Diyak nga ro tiluglugan na. Uray ni nanatuyang. Wine. Agpadadangawan kwartada. Lugay no kas jay. Nagninati gasolina. Uray parahanda ka. Saan mo ida nga iluglugan? To'y bad. Page 3. Opo, ay, sakit tinata ka. Manalo di iglas ko. Ay. Badong, kasapulan amapan kamanin ije balay da kapitan. Ay, mabainak mo tin na. Siya mula siya kung ti babon mo. Awan nga rod buguong, naibusan. Kay, siya manin ti ibaw mo ang mapandumawat. Si kamati kumparin na. Mabainak nga ruday. Dayta kinapuskol ti rupam, mabain ka pailaan. Ay, si kanti mapan. Siyak malaungon. Amo mo na, tiraramida mi jay. Tapno masyan king ka ni kapitan. Woy, namaw, siyak pa'y ti surwam. Kang agpugpugita. Kwantoy. Kuha nang toy. Ay, Hihihi. Diadiwang Road, Green Valley din yan tay. Diyan ka. Diadiwang Road, Green Ay. Valley ti barangay na. Ang kumangod. apay, sa dino ti papanamare, tadamot iggamwa garapon. Adala ko ma... Ni? Adala ko mabugong maray. Baba nang dali ay. Apay, sa dino ti papanamare, tadamot iggamwa garapon. Adala ko maabugoong maray. Ada, nagadaw, mano ti gatangam. Imbaga kaya agumatang Ni, samo da magdamagan. damdamagak laeng ngam sa anak agumatang. Amok anangina tilakom. Ay na, mare, amin agagatangan itakot ng hina. Dayamot na laka itapanawan. Ay, mapanak laengan dumawat di tabalay da kapitan. Idi dimawat ni badong mo iti bagas. Amari, idi. Sige. Awan nga ron igatang may. Ay. Ay, mapanak laengan dumawat di tabalay da kapitan. Ide, dimawat ni badong mo iti bagas. Ita, si kama ti mapandumawat iti bugoong. Awan nga ron igatang may. Di yumot abusuan ti kinaanos da kapitan a. Entoy. Ibaloy ko naman gayam. Di main record na. Ibaloy version. Ay, un gayam. Hiniptang ko. Un, sikat yung konto. Di man ibaloy gayam. Ay, translate ano kay. Dadayan ka man, translate mo. Damdamagak maray no anya ti kasapulam. Tanay ada mo igmo agarapon. Kapitan. Ay. Apa yan? Diyak malapdan to Eric na Ay, kapitan. Agure ka man. What is your problem anyway?
Problema mi kini badong ka, kapitan. Anya day ta aya. Ay, matay kamay. Apay amatay kayo. Matay kami, kapitan. Agngangabitan kibiyag may. Apay ngay may. Saan kayo pa'y amat matay Ay, di mo kaya tamatay kamay, kapitan. Saan pa'y nga tanay? Saan pa'y analpas ti panagbubutaws? Ay, kaya't mo asawan. Urayan mi pa'y amalpas ti butos sa kamin tumatay. Awan mo timbag akakas tama. Hanggang saan kayo pa'y amat matay Ay, matay kami. Tawan bogong may. Ha? Detalang matay kayo? Wen, kapitan. Isuadi mo pa'y kayat amatay kami. No. Isuado di mo pa'y kayat amatay kamay. Mangtad kay ti buguaw. Aywan, idiritsong dito ni. Yung kapunuan da ito garapon nga awit ko ito bugo ko naman. Tanuhang nga kaslakats in. Yes, dayan. Sakit ti matak. Maturog chupay. Bugong may. Detalang matay kayo? Wen, kapitan. Iso ano di mo pa'y kayat amatay kamay. Ingka punuan da ito garapon nga awit kaw iti buguang. Nungay hap unlay. Ang mga no saan kami nga umabot iti panagbubutaw. Saan da kanto na may butaw? Madi. Sige. Inakpunuan iti bugong na itagarapan. Paglupya sa mga kapitan. Uwan, sadsadak pa'y. Ban in. Tapos to'y badmanan. Ay na po. Pangbugoong ko dayta iti si daan ta papayak kan sardinas. Iten mo pa'y laang kan ni Marituyang. Ingkan to gumatangan. Ay, unay metten da gijay atat tao. Ultimo bugoong dawaten da. Matay da nga rod ka nuno awan bugoong da. Ay, agsubsubrada metten. Abay, awan kwartada apulos. Daka mo Tanaga pumot ni pare badong iji bangko idi na minsan. Ha! Di mo ikikan ida. Di ka lamasan mat. Tulungan ta idan, kakaasida. Kita am di rupa ni Marituyang. Perme, agrongrunga abay. Ha! Badtoy. Bay abtag rungaab. Uy. Sa iyong ngitwi. Gawin tayo mo, pay. Badong, kita da ito inted ni Kapitan Abugoong tao. Nagadaw. Ay, Wayne, umanayon da ita, nga usarin ta iti makabulan. Umanayon, aging gaamaala tayo kwartata. Jay ado a kwartata, kunam mo ta. Ay na, bak ng tanton badong. Ay, ay, problema. Ne, anya ti problema. No pangidulinan ta, di kwartata. Tana, ni? Pay nga problema ka, kuna ka ta. Abo. Palima lang nga. Abo. No, agbugong kanto, magkagasin ka pa lang, Mike. Abo. Una niya na bunga ti papaya. Di mo namon kung bulili. May mas ang bulili yan. Bugong. Munamon ang Di mo naman. Di puraw nga Ngam- nang tilawan niya. awang Ay, mat sa ipatas na yung mas, taktan. pare. Munamon mo lang. Di puraw nga eh. Wala mo namon ade. Di karing, no madaing. Palalanda di ko katanda di si Ignacio. Anya ti problema. No pangidulinan ta, di kwartata. Di paglakwan ta, iti dagata. Apay nga nga idulin mau. Gastusin ta. Lalaki ko ha. Nagadumot ti badong na. Di aramilin na. Hindi ko mamaisa lang. Duwa kasi. Ay, asis. Che. Apa pakasar ni Tata Badong ko ni Nanatuyang? Sino kumangay ti pakasarin da? Kaya nagpipigsama ti patukar da. Handa siguro ag birthday .
San damit nga birthday? Kasla damat akanayon ti silsilibraran da. Ay, inka man damagain. Sakit ti pagdamdamaga maun. Ah. Anya nga iti amok dita. Agtististik ni Dan Marts. Ay, Inaldaw sa mo ti selebrasyon yun ti balayaw, tataba daw. Wine. Anya nga ti silsilibraran yaw. Silsilibraran mi man da ito'y panagbalin mi nga instant millionaire kininana matuyan. Instant millionaire kayon? Naklat ka? Isuday tatipod na, kusay. Umay kami makisilibrar, tataba daw. Nay, kita mo taglawlaw mo ah. Makitam, dagiti nagado aluglugan na nakaparada dito'y arubayan, may. Wine. Lugan nga kakangina. Akin lugan nga dagita. Ay kay dagiti bak nang agagayam mi kanituyang ko ah. Adan bak ng agagayim yaw. Ay kit adudan ah. Nagbidgayam ang maadan iti gagayam, nubak nang ka. Da kami nga akabarangayam. Gagayim na kami may tataba daw. Nagkuna agayam kayo. Gagayam kayo. Isumiti amo midyat ah. Na. Hirme. Tuglap. Puyatan kayo. Aman. Ala una. Ayaw. Di aso. Mangririing. Anya di mayak. Basta makaisisbo. Medyo kwarto. Facebook pa lang may. At di aso hindi nga muna Kami muna plus. barangayam. Gagayim na kami may tataba daw. Nagkuna agagayam kayo. Ay gagayam na kayo. Gagayam kayo. So. Basta pul nga irurwar kami na agwa di siya. Dakirin di aso yun. Da kami nga akabarangayam. Kabayan. Gagayim na kami may tataba daw. Nagkuna agagayam kayo. Isumay. Aggagayim tayo nga kakabaranggayan. Adalugan nyo anang ina. Tricycle, kada. Tricycle. Yaglong-lungali pa iti dalig na. Aglalati pa eh. Anya nga ron ko saan kami mutabak nang. Ay, saan kayo ang mabaling nga umay makiarambak? Arimbangaw. Nubak nang kayo mutapada may. Ay, kay William. William kayo ah. Inapo na. Nabtak, nagbabapay nga tugawan. Aglalati pa eh. Silpunan. Anya nga ron ko saan kami mutabak nang. Ay, saan kayo ang mabalay? Nga umay makirambak dito'y balay may. Ah! Nubak nang kayo mutapada may. Ay, kat welcome kayo ah. Nagsakit mo ito pa nagsasaumon tataba daw. Bankwan. Anang ko anang. Tapos na natuya. Ay na. Ay. Nagmayat. Kumamay. Wala nagayam. Ayos, ayos. Ay, nagmayat kumamot ti makibalsi. Maray. Kat ingka makibalsi ni Bulis. Balsiit. Kung ano makibalbalsidan. Wanya. Balsi. Very Normal good kami pa nga daw. Bahala kayo, normal kami niya. Nagmayat kumamot ti makibalsi. Maray. Ay kat ingka makibalsi di tabalay da marituyang ah. Ay. Inal daw meten nga adda salah di tabalayda. Wen, ngam saan tayo mat nga imbitado. Win nga rod. Dagiti kanula ang babak ng ti impitado. Imbitado. Ama pandita. Ay binmak ng dakano. Imbutido. Nun imbutido. Ten nga adda salah di tabalayda. Wen, ngam saan tayo mat nga imbitado. Win nga rod. Dagiti lang kanubabak ng ti imbitado ama pandita balayda. Ay, nagbaliwan ti ugali da kabadong kan marituyang. Manipod bimak nang da.
Idi awanan da apulos. Dito'y balay ti kanayo na pag ay ijay balay gan tada jay store niya. Ada jay store mo. Ito. Idi awanan da apulos. Dollar. Dito ay ijay Abandon. balay. Dollar nga na bundle data. Green pie. Japan. Idi awanan da apulos. Ijay balay ti pagkamkamangan da. Ay, kauwan Katwumot nga men. Kasi gam. Sorry. Hey, ada nagparay. Talo nga bundle. Bandel. Green. Kaslagawan nga Bandol. mabandel. Nabandel. From Jonah Ributaso. Yes! Ijay balay ti pagkamkamangan da. Ay, kawamot mare. Ultimo bagas ken bugoong umay da dumawat ijay balay. Wan, kastada talaga. Punaktumot kan ka saan anasaya at ugali da. Ay, sapay ko mga rod. Tag na nayon ti kinabak nang da. Kwarin. Angkang! Angkang! Ada na hold up. Sino kinahold up? Datata ba daw? Asus. Banang, na-hold up ka daw, da pari badong. Ay, apay asyak ti pangibagaam. Ha? Mangayab kayon iti pulis. Ay, wun kayam. Ay, inta mga yaban iti pulis, kwarog. Inteng, itaypay nga agay ayam ni kumparim abadong idito. Ay, dito. Di tarwar. Apay di mo talaga. Badong, persin. Inteng, itaypay. Inteng, itaypay nga agay ayam ni kumparim abadong di tarwar. Apay adi mo mapankitaan? Ay, tamat akong parik. Hindi marigrigat, gayam nang. Hindi bimak nang, di nakam-amaw. Itatanag subli ang marigrigat. Kasit gandak manayin. Ingkalat ta ka di tulungan. Laglagi pa. Sika, ti kapitan. Ay, wala. Mabalin aya at talikudam dagiti ka baranggayam nga agkasapulan. Ala, ingkakitaanan ni Pari Badong. Itod itaon, atod antit din, bangunan siya kami, Ma'am Ason. Agtuamtad masiar, nga auto. Ang takot. Balbaliwam ti ugalim. Saan mo lamutan at saka sa pulang. Nagalasan ti ugalim. Tama taga-pinsit ko. Sige, manusip. Ma'am, alik sa way. Ay, bag nga, malam. Ay na, tatabadong. Baliwam taugalim. Saan mula? Saan mula? Saan mo lang akang kanon dagiti adi giti balay mo. Kurkurabang pa iti tawayo. Ha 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 ha. Nagmayat ti maturog. Ay, nagmayat ti maturog. Ay na, tatabadong. Baliwam taugalim. Sa mulaam mo ti tao, nadda ka sa pulam. Ay, nagalasan nga ugali ti kasta. Ni madi. Ay, katawan na nandina. Nagalasan, ti ugali akasta. Baliwa mambalaw. Ay, nagalasan nga ugali ti kasta. Madi, balong nang sanak. Sa mulaam mo ti tao, nadda ka sa pulam. Ay, nagalasan.
Ay, yan. Part 3. Di ba biyahay biyag yun? Tama yan. Samulaan mo ti taon, madda ka sa pulam. Hay, nagalasan nga ugali ti kasta. Ala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni... Ay, sorry. Insurat. Ay, inayad pa nas biyag ko na. Ibaduy pa. Ay, nawaw. Ay, yan. Ay, nabiyag. Ay, nagkinala. Hindi na yun ang tina. Ay, nabiyag. Ibaloy ran ka na Ilocano. Ramanda. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Paglay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Junreb. May sapay asagot kada kayo. TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami. Iting ko'y panagdangag. Ay, una yun ay atikastoy abyan. Talaga, hindi rin mo Ilocano. Ay, oh, nalaman din, oh, di ba? Ay, una yun ay atikastoy abyan. Uy. Sino nakin kwa dyan din nag-produce? Ay, writer na isobay. Ay, gayam di ba? O di mabalin nga ko. Ari mo ka mo. Ijay nga parte. Ay, SDI. Ay, ari pumato. Ari mo ka mo. Tingin nagbabatik nga. Sa pre. Oo, parang arbis nga nagbabatik. Tingin nagpino. Ay, Win. May Ay. lalawak ti pag. Gan kwa, makakwa di jay, makapasakit ti ari mo ka mo. Tapos sa mga iba ka. Ari mo ka mo. Rain shower. Sige, Ay, Rain shower ka nun eh. Ari mo ka mo, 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 ari mo ka mo. Raining one by one. Ari mo kamo, ari mo. Wala, nalalang. Ari mo ka mo. Ari mo ka mo, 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 ari mo ka mo. Ari mo ka mo. Di mo kamo. Arigato, arigato, arigato. Arigato gozaimasu. Madong tuyang. Hay nako, badong tunya. Hindi ka na nga. Kurkuram jay manok aburit jay sirok ti burarawit. Puro nga Kuram di manok aburi kay Josero ti Burarawit. sama to parchen lang. Lakadian Ito na nga. lang. Ay, Monica ko ni Monica ang makina ni Monica. Ayun, di ba? Yan ngay, bakit, bukit. Bakat Minikani bukit ko ni bakat. Monica ang mamikani. Dugong katagalugan. Bakat bukit bakit. Dugong katagalugan. Dugong katagalugan. Dugong katagalugan. Minikani ko ni Monica ang makina ni Monica. Dugong katagalugan. Dugong katagalugan. Galit ko na inga. Ingalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko. Ingalot ko, ningga, ingalot ko, ningga, ingalot ko, ningga. Ingalot ko ni, ingalot ko ni, ingalot ko. Ingalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko. Ingalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko, ninggalot ko. Apay naibos mo ito ato blero na? Naibos pa kay kita, ay dua ba di jay? Dua. Ay, naibos lang kan. Sa mga naibusin na mo kamo pa mo nga duwa niya. Inga. Uwan. Pagpangod na ko.
Tulog ka naman dito, umamot lang. Inggalot ko. Ma'am Dayumay, Ma'am Ason, Ma'am Lovely. Galot ko ginuang ko kat inirot ko dahil tayo ipagayo nga igdaman tadilang. Ay, ganam jidilan. Galot ko ginuang ko inirot ko. Igdaman ka no didilang. Mo na. Inggalot Inggalot ko ginwang. ko. Inirot ko. May strike ka, may kuha ka. Inirot ko na. Wala ting alam ah. Madi. 65-30. Suman ikas kastana igaman na dilan na. Kita mo nabas-basa jeramay na ni Dayumi oh. Ay, badaong. Kurang jay insublim abarya jay pagatangkap. Kasano kurang, Mike? Katuan. Oh, kwenta manalaing ah. Kupitan nakman ako na account. Sige, kwintahin ta. Nang tedakken kay ti sanga gasaw. Kunak, gumatang kay ti sanga pulo a piso asuka. Isuday ta. Kita ba? 10 Mata ka plus pati tisoy. 10. Ay, sorry. Isuday ta. Kita ba? Wah, lang dayo ni. Wow, I feel good. Na. Da nakigto di ili. Oh, napay dagi dayo. Pambolyom da nga dagos nga yung sound system ay. Isuday ta. Kita ba? Gimata ka matitisoy. Isuday ta. 10 plus 10 equals... 1, 2, 3. Ay, nagbayag kan. Bilangan pailaan kada gitaramay mo. 4, 5. Ay, saus, nagkapoy kang aya. 10 plus 10 equals 20. Nagadoa bilang-bilang. Di na ngamin ulawin ah. Ang mapay asing kwintalaang dito in sublim abarya. 6, 7. Nuston! Ha? Apa kinuston? Huston ko na. Kinitusan. Ay, kotos. Houston. Huston ko na. Whitney Houston. Whitney Houston. Ura dyan tida na laing mo niya. Yan nagkanta ti What Are Friends For. Yan. Kalambay. Anti da Whitney Houston yan. Ang common ka. Hindi nagkanta nga ti What Are Friends. Nuston! Madibalong may sapay. Ten. Di nga What Are Friends For ba na? Ay, ang ko amo di ang kan. What are friends? Ay, What Are Friends Are For. Antina di ay. Anti na. Di kulot nga ba kahit? 22. Napupura wala ba siya? Ang mapay asing kwintalaang dito in sublim abarya. 6, 7. Ay, Houston! Apa ako stone? Nayaw-awanan ti panagbilang ka. Ay, mangrugiya man na. 1, 2. Houston ko na, mag! Enbad. And bad, tapos toy bad man. Bad toy man. How to create YouTube channel. Pagirami ka man Pangbuyak di. Kay di astor ka. Si kamot gaya. Ay, sorry. Sige. Stroy. Si kamot gayang paray. Para gatang kamutin. Huwag nga raw, paray. Siyak, tika na yun nga ibaon ni Tuyang ka. Siya. Di nakmabalin basta baunay ni Banang. Apay nga paray. Kapitan to'y kasangsangom. Ay, uwi na niya. Ti kapitan, sana mabalin na basta may babaan. Una. Ay, maglaki din di sana ka nagkapitan, paray. Mabalin na alat nga ibaon-baon ni Tuyang ka. Ito apay mat. Uwi na, tanarigat no. Makupitan ni Tuyang ko. Ay, apay nga. Narigat ang makupitan Ah, nito gamon yung kay kat ko. kamay. Ngam no ibaon na amapan gumatang. Dakkel ti makupit ko. Narigat ang makupitan ni Tuyang ko, paray. Ngam na Baon na kamapan gumatang. Ay, kay dakil mo dati makupit ka. Balina alat nga ibaon-baon ni Tuyang ka. Ito apay mat. Ay, kitwin eh. Narigat ang makupitan ni Tuyang ko, paray. Hangam no ibaon na, kamapan gumatang. Ay, dakil mo ti makupit ko ah.
Ay. Ay. Mm. Ay, unay ay. Nunay mo dahil tabannog mo tuyang. Ay, talaga, mate. Agal-alak gapo iti bandog ko ang nagkarkaraid dito arubayan. Ay. Ay na, Mm. nakakaasi ka mo tuyang. Ah. Masyanak. Masyan ka kanya. Kaya't katulungan tuyang. Ay, nagmayatan day tangay bagamba daw. Dungdung wanak mat atalaga niya. Ay, katwin ah. Ay, Kadaya sa balya, dungdung wag nga asawak, no saan asika. mala tulungan nak nga rudan. Si kamatan ti sumublat nga agkaraid. Ado pa'y tinatinag abulbulong ajak na karaidan. Ti ko nak, tulungan ka. Siya kaunti ibaon mo ang mapan gumatang. Ah, di mo kaya tagkaraid. Mapanaglangan gumatang. Awanan terika daw. Awanan na ya. Awanan. Awan ti bugungay, naibusain. Ay sos, ingka nga gumatangan. Ay, katwin na. Ilista mo dagiti awan, ta iso ti gatangam. Bantoys. Banto. Peace out in the kanumor radyo no next year. Di ba dito da YouTube? Isubla na karaoke, isubli. Ay na uray an-anwa mare. Tangim mi na amin, dagiti gagatangan ita. Ay una yan, nagpartakmeten ang umina. Katuan, jay bagas a ginatang ko iti kalman, kimatanghak iti may sa kilo. 30 ti presyo na. Hanggang idinapanak gimatang iti pangaldaw. Ay, pangaldaw nga. Iti aldaw. Pangaldaw. Ha, pangaldawan ni. Nagbalinan ako rin. Madaman aja sinura mo tay. Ah, 2:30. ay, oo nga. Thank you. Request na kami ngayon. Nagado. Salamat. 30 ti presyo na. Ngam idinapanak gimatang itay aldaw. Ay, amom numanon ti presyo na, Manaw maray. nagbalin matan a 40. Ay agasem day tangay. Nagnginan. Win nga raw, mare. Minu-minuto matan ang umingina. Ay talaga arumigat ti biyag. Ay, wen, mare. Pudno, takunam. Bad toy. Tuyang. Di mo ibagbaga kupitan ka ha. Talaga ang imina itan, dagiti gagatangay. Kunak nukinupitan nakmanon. Ay, jak maiturad tag kupay. Makonsensyak mo ah. Sige nga raw. Ibaon ka manon amapan kumatang. Ay, kat itid mo kanya ko na, di paggatang, tamapanakaon. Alangan na si kapay lang, may timapan gumatang. Kit nabannog ka naglaba. Ay, permi ang nagsakit ti sikat ko batang. Nabannog ka naglinays. Wen, pudnaw ang naglinis ah. Ay, nangarudan nga, di paggatang. Tamapanak gumatang ay. Banen. Inteng, ingka man gumatang iti Teresena ni Marikwanang. Eh, di mo ibabaon ti kapitan, banang. Apay, dakas ngay baon ka. Eh, damat ni kwarog dito balay. Na, Napayasak pa ila kapitan ti baon ba? Siya konti baon mawantay. ay, si kaman laangan. Tamangan matlaang ti pagaristuan niya ang kalmaw. Na, Anya iti kapagating niyo. Gumating ke iti kipikin isikir. Anya iti paggatang niyo. Titirisina. Tamangan matlaang ti pagaristuan niya ang kalmaw. Anya iti paggatang niyo, wantay. Gumatang ka iti kape kan asukar. Adto iti limagasot. Mapanakon gumatang ay, antay. kin gumatang ka iti tinapay. Dada palaman na. Na, Bad kwan. Tapos tuy bad. Tapos kwan pilbay. Buadong.
Wala pa di kapitan mo yan. Papanam ko araw. Ijay Teresina ni kagawad ko anang. Ada ipagpagatang ni Antay. Ura siya, nagpagatang ni Tuyang kaw. Damaga man singka ko araw na niya ti. Anya ngay data di magam. Ay! Ampex, mga anak nagkat. Ura siya, nagpagatang ni Tuyang kaw. Adaman damagag kingka ko araw. Anya day tataba daw. Isublita pa'y kadi ayah, ti bariya. Ay katuna. Ay, uri sanay. Kaya't mga sawain. Kupitin ta ti barya. Araramidag daytan kanina na matuyang. Wala ka. Kiti bagamlatan. Ibagamlatan ang imina, ti kagatangay. Nagmamangga man ay. Umina aramang. Suka. Oo, nakita. Ugong. Araramidag daytan kanina na matuyang. Wala ka. Iba gamlatan ng imina. Ay, di bandal niya. Sumangki. Araramidag daytan kanina na matuyang. Wala ka. Ibagamlatan ang imina, ti kagatangay. Ay, unan niya. Kahit an-anuan tangay ti barya. Ay, kiti bulsata. Ibulsata. Kalpasan na. Kalpasan na. Alam, ijat. Ay, alam di tricycle, mau. Gilay. Video ka. Mo niya. Uy, meta. Liman sa pala. Kalpasan na. Ibulsata. Kalpasan na. Kalpasan na. Alam di tricycle, mau. Tamapantag video kay ilay. Wow! Mayata! Ay, kat mayat ah. Mala. Intan. Video okay. Nagadot video okay nga. Wanti Twitter na. Dahil. Apaya da ito lang ti barya di pagatang ka. Saan ka ngagdamag, Tuyang? Amumot ang imina amin. Nagagatangan ay. Unang Saan nakapagsuspitsain ka di? Aywan. Saan na? Pagsuspitsaan. May pagsuspitsaan. Pagsuspitsaan. Well, Pagsuspitsaan. may samang pagkikin niya pa lang. Pagpitsa niya. Pizza. Pizza nga talaga. Pizza nga talaga, pare. Saan nakapagsuspitsaan? Nagsira aming naglalako. Nagdamag, Tuyang. Ang mumut ang imina amin. Nagagatangan ay. Saan nakapagsuspitsaan? Awan aramid ko, amaday. Adaya yung bagbaga. Kit maditi pa nagkitam kanya kay. Tas lay bagbaga makinupitan ka ba day? Awan yung bagbaga akasta. Yak maito right, ako pitan ka. Nagsingput ka tao. Kay papanam nga raw. Adalag pa panak. Ay. Wag, naligan. Kompleto tayo. 60% Mahal pa dila may samon antay. Okay. Ikaila ko na kita pag-repeat ti pareha. Bunga pareha. Ito kita. Taruray sa kay papanam nga raw. Adalang papanan may kinikwaraw. Mag-awit akmot lang, adagaws. Magluto kan to na. Mapangkamay. Kwarta. Mau awan, naglabas lamay sa damanay. Aw, daytoy lang ti Maria ti impagatang yawan tay. Na, sa nga pulo pisos lang. Epay, manok kumaaya. Na, kwenta man, integ. Saan yun nakwintaan? Nagsakit lang ti ulo yaw. Ay, unggag peso. Nagsakit lang ti panunot. Masadot ka lang agkwenta. Sige, tayo na ako nagpasada. Ay, ngimi naman nga tanti kapikan asukar. Taday ito lang ti baraya ti limagasot ko. Talaga ang umina ah. Ay, unay matan.
Paunay metten ti kinapartak na ang umina dagiti gagatangay. Pauna yan. Talaga ang umina ah. Ay, unay metten. Pauna yan. Tanagpartak ang umina dagiti gagatangan. Partakan mo tag maniho kwaraw. Nagbuntog mo dahito tricycle man. Nagpartak lang nga ro, din ti pa nagpataray ka. Makakankanta nga ruday. Ay, nag-apurado kami unay ma. Kanta man tin. Kaya nag-practice ka pa ilang Ano nga natin video okay man Sus. Makakankanta nga ruday. Kaya nag-practice ka pa ilang Sige kiday, partakam tag pataray. Ipaturay mo at mayabtan. Dada nga tayo video okay na tayo. Ano nga video okay man Tanta ba daw? Ay di na mabugkawan na. Ante, saan nga natin man. Kanta nga talaga mo Pilpili at iti ikanta akit ko na. Ay way, sila nga. Hindi ka nga era na. Tanta ba daw? Anong bali mo maakiting mo? Masabayam. Ito ipasok ko. Dapat ya sumarong nga video kinang ito. Nagkanta ka pa o silang. Ituloy ko di kantam gayam. Ay, sige. Sama ta. Ito yun i-mute ko. Tapos ito yung ipasok ko. Ito yun. Aray, harap ta dato ito TV background ko dyan. Ano nga evolume mo? Ang nga mabalin? Ay, wala niya, ma-pick up na mo lang niya. Ayun. Taga Burak to music. Ayun, sige. Tanta ba daw? Goray, pare. Goray, Tap mo. Kantak pa. Dati kantati ko Pero yung atap na ma-pick up na. Samon to Ay, ko tanong na lang ang ipasok niya. Oo. Wala daw Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang Tata ba daw? sa'yo ay bigkasin? Tata ba daw? Ay, unay kamitan. Di na mo bugkawan na si kakwaraw. Apay aya, nagmayati pa nagkandak. Bugkawan nagpaymay. Si kamot latan ti agkangkanta. Agkantak mo ta. Amom ti agkanta. Amok mat basait. Basit lang. Padasak mamait. Ang mga naguro out, kinagkimat, nagkanta ka. Saan? Danag mo na ya. Mala, sublata mo, dahil ito'y microphone now. Kasta Sigurado ma, Why? sana silang. Namahal kita at wala nang iba. Ay, ustan. Basta- Ay, una yan. Ha? Abay nga hustawn. Kaya't ko pa'y agkanta. Nagsakay, tilapayagan. Ay, basta kaya't ko pa'y agkanta. Hindi na kailangan. Kustan ko nanay. Ayat damang nga roda. Ay, Daman di. Maawat tayo. Napangilag tayo. Thank you, ma'am. Dayo may kailan. Okay. Ay, wala. Tudingan Falls, ada. Tuyang, gayam. Yang tu gayam. Tira, My ma'am, God. dayo may DJ 100 kilos aglam. Damay no suwan ng kaldantin. Ano, isang ko din yung video. Ano may Ay. Wah, talaga mo. ni Ma'am Asun. Practice ang sawat si Wanda yan to. Rose. Maray, gumatangak man iti bagas. Nasaya at matasikan ti may gimatang. Kanayon na ba?
Nakabalas ah. Ninanatuyang. Makaturog. Nasayaat mo, tasikanti may gimata. Kanayo na ni badong mo ti ibabaon mo agumatang kay. Ay, wan maray, tadyakmet ngamin masangaw. Mano a kilo ti bagas ti gatangam. Ay, aguray ka maray. Mano aya itan ti presyo ti may sakilaw. Kaya sigod a presyo na ah. 30. 30 pa lang. Apay kayat mo aya ang umina. Saan mat? Ngam tunggal ibaon ko ni badung ka. Ibaga na ang imina tilakaw. Ay na, jak mabalin ti basta agi panginay ti lakok. Tanay ka kasi kayo umot nga gatang. Ay, kasta. Iso jak ipang pangina. Adala ka basit aganan siyak mayatan. Ay na, namin anon ang nagpagatang akin ni badung ka. Basit lang ti sublin a barya. Kastaya? Wan, kinupkupitan naksamot ti Jaskay. Saan lanam namin saan? Kuno namin ano, ni sorry. Tinopit. Government offices, April 5, walang pasok. 12 noon out. Gore at agoy ta mo saan. Half day. Kung ano taga-gobyerno ako, ang banggaya man. Kapitana man lang yan, tapos nag-gobyerno ako man eh. Ginagawa. Wanya, aglas-las. Kumut-kutong tayo. Ante, dur-durin niya bilbilyo pa baba. Mata ako kumut-kutong. Oh, dur-durin ta bilbil mo, ba't? Nung siya, di ba dok ka tubumas basit? Nya, Di ba dok ti bumas basit? wala, syempre. Haan ba di dito nga ba di ka na yung may ibakat bumas basit? Ano niya ba do? Basta di bilbil mo, mga ibabata pantalon mo. Pabilbil ka pa hangkan tumabali na nagpantalon. Distidan niya. Ampay, labot kan. Ang kayat naman. Katawa. Hindi katawa naman kasi lamang di agpapa. Nana ba? Kasi lamang di mang sulsulisog. Nagmayat niya. Wan, nagmaya na eh. Iban titere nakita. For the girls only. Wan, for the girls online. Kinupkupitan naksamot ti Jaskay. Saan lanam namin saan? Na, ay kat namin ano nakangaro na kinupkupitan na ah. Namin adun amaray. Ay, dakkel o na yan at tinakupit na kan ka. Makaungetak manang. Ungtam ah. Wan, sapay adda ka no na panandakin ni Kwaraw. Kwan ban Jay kwan. ngay. Banang kwanan. Banda ka no nag-check. Jai. Hello. Kagap-gap po dito. Wrong entrance. Kagap-gap po man ni Marituyang dito. Oy. Ay, partakam kit di ayawat tigat gatangak apumada ni Inteng. Maray. Ni, apay nga apartakak. Agap apura kaya. Ay, sa anak nga agap apura. Ang nagbit ang umina ti presyo dagiti lakom. Sigu-segundo mat ang umina. Na, nagkunamat. Ay, imbaon ko ni Kwarog agumatang iti saggay sa akape ken asukar. Ngam sa nga pulo lang nga pisos tin subli na aberya. Maria. Ay, niloko na ka. Niloko na ka. Ay, sorry. Kailangan pa ba? Tin subli na aberya. Briek, Birya. briek. Iyaw na takapukay. Pisos tin subli. Ngam sa nga pulo lang nga Pitot. Pesos. tinagsublay iti kwarta. Tinagsobli? Sige. Ilo ka iso man deta paldam nga pang May. Imbaon ko ni Kwarog agumatang iti saggay sa akape ken asukar. Angam sanga pulo a pisos lang tinagsublay a kwartak iti 5 gasot.
Na, linuko na ka nga rudi kwarog Kasano alino ko nak nga ibagbagam? Ket, kasmutlay ti inaramin ni kabadong ken ni Marituyang kinupitan na. Na, maiturad ni kwarog ti mangkupit kada kamay. Nagkuyog dapi manaw ken ni kabadong. Napandan na ginom ijay ilay. Na, ay, makadanon kan ni inting dayta nga inaramid ni kwarog. Kwarbad. Ipulong ka kini Uncle Kao. Agipulong ka lang. Sana ka mabutang. Nga po nalalang ka nga kantangam siyak. Kinidikidil ni kin. Nyamit din. Kidil nga. Si kamot ti muna ng kidil kanya ka. Di pa'y singit. Ay, mga kapirat siguro di paray. Tabi yuki mag. Amit ako di. Anya di. Anya na gana di. Handi. Nga po nalalang ka nga kantangam siyak. Kinidikidil na kaon. Si kamot ti muna ng kidil kanya ka. Nasaksakit ti kidil mau. Mala, yung kagipulong kanya ang kalmaw. Umay nakantumot kadilain. Uray man no may nakidilain. Ya, kinadil kamay. Kabutang ko aya. Badtoy. Tuyang. Mabalinay. Wan, Si Mana, sana mabalin. Si Mang Petakon, tuyang. si mangpad kagaya man. Uy na. Adamapan ko gatangan. Apay ayang agganat ka mapan gumatang. Kaya't kagaya matulungan. No adda pa aramid ko sa balay. Di mo kaya. Day talamapan gumatang ti pagalis ko. Awanin ti bagas. Naibos mo ti mantika kinasing. No adda man mapan ko gatangan, siya akong ti mapan gumatang. Saan asika? Ay siya akong tuyang. Kaasi kamay. Nagadutan aramidam dito ibalay. Siya kon, tain enjoy mo, ti panangkup-kupit mo kanya. Ay saan? Apay kumakupitan ka. Lab na lab ka. Dayta Tuyang. ka nga raw. Sapaw. Oray yun. Naglig sa kantelas reason niya. Alas tres. Si Mana naman niya. Kupit mo kanya. Ay saan? Apay kumakupitan ka. Lab na lab ka. Day takot nga raw. Lab na labnak ako nam. Ngam kop-kopitan nakmay. Saan ka nga rod ako kupitan? Anay, di na Ah. magkantila. Anay, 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 tuyang gusto na. Apay kinidal na ngay. Ay, unay midtay. Nidal na lang ako araw. Hinteng. Chichuwa. Uncle, umay ko ipulong ni Tata Badaw. Apay, anyat inaramid na kid ka. Kinidikidil na kitdain. Ah. Nalalay nga kami nga kanta. Kinidil na kaon. Ay umasidig ka man. Apay ka di Uncle. Sige pay. Apay ka di. Mm. Anay ko, apay kinidil na ngayon. Urang pay data. Ouch. Nakasursurwap. Akupitan na kami kanyan time. Wah, Uncle. Di mo ulitin tikas data dakas di akupit. Anay ka. Nagsakit ti kinidil mau. Kalagabi lang ang kanalaing badong. Maling no, reglangan ka nan dito yan. Bilangan manalaing day tabarya, tuyang. Saan ka kinupitan Talaga bilangak analaing. Ha, di ko nam siguro mamaysaan na kanya. Nya, ada kurang na? Kurang iti singkaw. Singko lang magayam. Itad mo di singkaw. Napatag ti kada sintimo ak kwarta.
Ala, itad mo. Ay, unay mo tikas to yan. Ultimo singkaw. Alaan pa ilang, Mike. Data. Basta. Papel na singkaw. Ay, Ikaw, ay, imbis ko to. sige, Break antay. kami, tayo man ang ako. Ay, sige. Sige, Kasta ako sa yawa naman. na kami kabarya din ang singko eh. Ay, Sige, break kami pa Sige, mga sige. ma'am, mga sister, brother. Thank you for Sige, watching. ang kalan, sige. kasta! Ay na, tatabadong. Dakas ti agkupit. Isuasan mo ako kupitan nito yang mo. Ala, sige. Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Yun tayo kapay. Ano ba iti ipalpas mo? Ang nakaalas. Oh? Ako. Quarter to four, sige. Pakada siguro na. Ay, the sweldown. Hindi ka ng sweldown. Dalmas day na niya. Bagata da ba din niya? Daba lalaki na dito, awan. Kung sa lalaki. Ay, di ka lang pasal. Antay. Quarter kasi malpas day may sa Ay, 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 di na. Ay, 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 ay. Take kape. Isang kape nanti. Sweldo ka na. Dan samot ka na. Dan. Katawa ni Joe. Wait. Pinapay ka ba ako nga ron? trabaho nanan. Wait. Nagtabakaw. Trabaho ba nan? Nakaiday karot lang mo dati may oras siya mamad ni. Presa, damay sa kiday. Kanag ko hindi may sa. Nalipatan sa di. Nalipatan sa mo ni Joping in Ruar EJ. Ikubag na ikub. Nakoy zero. Awan anta. Kung karot ito office ko man mo. Sige. Ano? Nagwagatan niya no? Ay.
sorry ah. Anda, nagsildo kayo? O, bang naman naka-close? Ay, ako yan. Nag-close down. Kabilat kayo ang mata. Ay, natakot. Tinsan ko naman kung pinakang ka. Iso, ililak mo kayo. Legit na. Ang dali ka talaga, no, kuhaan ka talaga yung biglangan na. Makapakatawa. Bigla lang ka nga. Kung sa pa'y, kasla ka nung seryoso ay. Well, Ameriso na casual. di bagbagam na gayam ko. Joke. Basta ni manang ginidi, basta na datan, magawi din ah. Nahonan ka. Di, kasti mo, Jay pa. Ay, wala ang kalda, kasti di. Sige na kan. Ay, di ka, di kasti. Ang dami bangin, dung. Alam mo, agkat katawa. Ako nga makatlaw ko na. Hindi ko amo na. Ya, di tamanin ko na. Nakadlaw mo lang. Ito'y agpakada, isang darak pa na ito ganit ito so ikaw wait lang dahil manpas na rin park na dito page 3 ito mabaling puso lang ay ni Jenna one ay ito nung malpas dahito dito Hindi kasi cellphone ko, ang ganun mo rin nakaitaan ko. Hindi mo madmanlawang ko, kung pasok yung malaki. Ala, wala siya. Matulog ako kami. Bis nga, inatimon ko matisip ko. Ala, kasi. Oo. Ay, pahitak taga anak ko ang kaskas dyan, kaya lang mo makikita. Tayo gayang putlak ko. Mahilig na kami in COD. Ano pa gaya? Hindi tayo magdano pa. Agidin na ako na. YouTube. Tapos ka na ang FB. Naumang YouTube ko FB. Mapalak na yung games. Games na yung mga paki-combine. Open this one. Ay, dagdag anak ni. Ringarod ni Jennifer. Ay, yung reels? Pampo mo? Search. Social media. Ano mo kit di mo search in YouTube.
Ayun, meron na. O, kita mo, nagigit ng advice to dali ko, kita ko sa ijay. Sinampat niya. Kasi magpulito. Na, ano na. Ini kasta na ka, ating ko si Jupiter School. Oray tayo ka lang. Ay, di konti. Nilagyan mo, nagipapasang. Ayun, ang dati naman, ang dati kayo mas Pero mas na-rate ko eh. Mas pangarigan, kapag nalikan mo mas. sige. Sila dati ko mga dati impact ko na kung na ito. Hindi naman hindi. Nalikan ko makita. Sakon ba? Sakon ba? Abay! Padong ka eh. Samboy. Adi, madikanyak. Ha? Ada dito rin. Yan. Abang ada bilang sa papalantakan. Kasi mas pangarigan niya, relate kay kanina. Ay, dati. Lima ko na. Anda na pang Ay, walang tetan. naman garan. Tanapan tatay ni manghulian dita. Nag-CR. Kita man. Oh, ma. Awan, akal. Tabako. Awan mag-awan. Awan! Akano next? Akano next? Ay, well, si Awan eh. Kasi nung kaitapit na rin si Baba, di ba? Recollection. Wait, kasama na yung ikinay. Wait, at ano ka? Ang gagawin ka rin. Pag nasa kapatid, buto-buto. Tumit ko. Isilip. Ate, ang logitin kami. Sama gasal. Dua gasal. Jen, ikan. Ada na bati. Ada ka man kanina lang, Jen. Ada tinabati ko. Yeah. Ay, salamat. Ada pagkatangko di hit di ikaw. Tani ako inala di pagkatangko. Tani ako magkanti ko. Ayaw pa ika. Basta dapat. Ay, naado ka niya ka.
Thank you. Happy birthday, Bin. Ay, kakargat na lang dito. Kaya isuwap ko na to from Auntie Jen. Thank you. Thank you so much. More blessings. Glory to God. Thank you, Lord. For all the blessings. Ay, wow. Adam, ti contesta. Ay, wow. Congratulations. Ayan, contesta na. Sa lalipatan ko ba? Ano kanito da jay? Kini ay malalain. Chay. Jay bayad iday. Si kanti dire. Ayaan. Ay. Ay, wag ka madautang. Iso ko na kain kadamagan. Ay baka ni Borhe. Ay, ito ba ba kuman? Basta tayo magamit na tayo plus check. Basta yun. Makulay mo. Hindi na color. Color. Pili ka pa Nabagtang mo ka dito. Ano yung pwede dyan? Wait lang. Mag-awat. Yoy, kasla busina ah. Pang kunanan niya mo ditang utot ti bakit? Kasi yung ti utot ti bakit pang kunanan Siyempre makotot tadi. pang kunanan mo ta. Kasla busina ngayon ako. Ano nga? Pang. Ay, kasama ka lumabas di mutot ang may. Awan mo ango. Luto magkikatibigat. Awan ango na tuto mo. Ngam no day hiyang kapit ni Masapos magtaki. sa sarap hindi nga Naangot. Christmas at napkin. Naguyong. Dati pa'y pang night niya. Tano nagpusko lang. Nagpusko-pusko lang ako. Pang kunanan. Garamit ka maantay. Nag-tiktok ka ba? Nagkukuwak lang dyan pictures. Tapos na yung mga pukaw or Ay, when isi-save mo. Ta idi nga ikat nag-ipit picture idi. Sayang garot nag-picture ni Ana idi baby. Awan na isi-save ko ta ko. Idi na bagyo di balay mi ko na nadadal amin nga album na. Nadadal May kat yung Jay, ang utot mo. tala ka man. Magtal na. Sensitive ti agong kunya. Pang. O, mas karkaro. Pang kunanan. Utot. Pang O, amo mong tatano niya ti
unit ti utot ti bakat. Oh, imbis nga pink at punk. Kung ano balasang. Pink. Pink. Kung na. Bakit ganyan? Punk? Ano bagat? Pang. Nagi utot ko. Pang. Sino ti agsaw dito? Badong kuanang. Punk. Ang mumuntatan niya, nag-joke kayo. Nutot ti balasang pink. Nutot ka no ti bakit pang tanan na jutot ko pang. Magutot-utot ako nagkati ka noon ti utot ti bakit pang. Ay, kakabsat. April 14, di anniversary ko. Pang. Kumbaga ni Father nga at presenti drama. Uray kanta kayo lang, 30 minutes lang kami di presentation di ko. Uray kanta kayo lang. Nagsala kami kinitire. Sala ta iji. Uray ko lang, 30 minutes lang. Natin po, 30 pisang. Kano nga drama? Tama ka daw. Haan. Kala magustuhan dan sa Gisala yung ay kano di OCM. Wa uray Country, Da kayo perform ti concert. Nabitin na nga rin ka na. Kaslangan po 30 ko na ni Father ay ni Agkita tanton di masikan boysak. conforme ang pa kayo away Nya. mo kayo. Jamuta nga duwan. Well, Jamu. Uray niya akong comedy no mo. anya Uray ti niya anya tayo. ti kantata. Basta. Agkatawa talaan mo sa tantog kanta niya. Great Chika. kayo lang matbasit. Orayan nyo, orayan di extra. Ay. Unak to. Mabuto nga kumama. Wan, Kablawan tayo man nagiti aswang. wani so kumamot ti bagat. Mabuto nga nga umay dito. Nagaduma. Wala, ituloy yung tuno alas sa isa. Man. Pinagsip-sip Ni na oh, man. ingga na lang alas 4 ni Pinagsip-sip na dara. Ay, wala, gawin ng tihina. Gawin Kasi ng dali talas, chocolate. Daran. Di pipino. Chocolate. Kasi Ang kape. mga syaktan sa Buwata. han. 6539. Sanga gasaut, dua gasaut, lima gasaut, sanga ribaw. Nay, nagadumot ta bilbila nga makwartan ka ba dong? Inak distrubon nga bilang maray. Mayaw awanak. Dua ribaw. Isekreto mo ti pa nagbilang mo ah. 5. Talo ribaw. Ay na, delikado no idisdisplin ta kwartam. 4 ribaw. Ang mga numaholdap ka. 5 ribaw. Ni, At dapat nabilang ko dito yung bulsakay. Masadutak amang bilangay. Makanak man agaway, stikadwak nga ginaw. Lalal. lalaki ba dong? Lalaki ba dong? Bumakbakit sumaysayo mo dito. Kana kong takugtaran dyan, Mike ko. Namoy lagid-lagid yung sikigan na chok. Ano yun? Bad lalaki. Pang. Yan na yun. Wala mong buldi. Ayan na ni Kwarag. Ayan ni Kwara. Ayaw na. Ayan na. Ayan ni Kwarag. Mars, dati next first page ka lang. Okay na. Tapos ipito mo. Tapos no, depende po yung oras. Ang mga ganggana. Ayan ni Kwarag. At dahil balay ni Kapitan, pinagbalsig da itay. Papanam tatabadong, Umay kayo awisain. pangawisam ka na kami. Mapantayo ang iinom. Kahit yaw. Dakas da ita tatabadong, agungot ni Kapitan. Ako ngay, no mamuan na. Di yung amin ibagbaga ah. Inak ibaga ni Chip Kwarog, ano kayat na? Mala, kaya ba na Banang Kwarog. Okay, magdi mo malaga pa. Kwarog. Mapankan ah.
Naala di sa Ay, tuyang. mapankan kwarog. Yes. Na, mapankan kwarog? Ay, mangal daw ka pa'y Mapanakaw nantay. Ay ayabanda ko ni Jay Paradaan may. Ang mga nuaddan pasahiros nga itulod ka. Ay, katwen umay kalat tamangan ni mangan. Mungan. Ada inting na. Ay, win na. Nakasakdo ka kadit. Pagtulagan niyo dito, naduduha kayo man. Nga. Ni. Na, mga nuaddan pasahiros nga itulod ka. Ay, katwen Ay. Umay kalat tamangan numabisin ka. Wanantay. Enteng, mapanan ni kwarog. Nalpas na matan, ta ipapaaramid mo kan kwa na. Ay, nakasakdukan. Na si kamutan at agsak daw, ta nakabalsigan ni kwarog. Ha? Ipaaramid mo mat amin ang kan kwa na. Kat numapan pa agpasada. Ala, kwarog, mapankan. Taamangan no ibaon na kantumanan ni uncle mo. Ay, sumadot ka, no adda dito, ay, no adda ka. Ganun. Ay pa. Sumadot ka, no adda ka dito balay. Sitong ni. Ay, sindong. Taamangan no Basta man tawag ibaon kita. na kantumanan ni uncle mo. Ay, sumadot ka, no adda ka dito balay. Kwar lalaki. Apay ngay ayaban nak. Adan pa sa hiraos. Agaw awis ni tata ba daw. Agiinom tayo ka no. Kano ngay? Inton rabi ka no. Ay, sana mabalain tagrunda tayaw. Ay, wen anya. Agungat ni uncle ka, uno saan tayo nga grunda. Sa bagay, sapay nakaungungat ni kapitan, no saan tayo atong palan tibilin na. Tuyang kwa nang. O, dita, nagsala kayon. Basta nagsala kami, hindi kwa. Sala kami kinitiri. Limagasot. Sangaribo. Nay, agbilbilang ka matiti kwarta, Maray. Wan maray. Jak kayat agbilang iti kwarta ijay balay. Tamakigidgidan ngagbilang ni Badong. Iso amayaw awanak. Ay, jak amo, no agparparam magkayo nga agasawa. Na, anya ngagparparam magngibagbagamag. Dito'y pa isang 133 ti pagbilangan nyo, mat. Imbagakken kan tirason. Makiin-inon na ni Badong kung agbilang. Ha? Inun na. Makiin-inon na. Ino na. Ay. Makiin-inon na ni Badong. Makiin-inon na. Makiin-ino. Makiin-ino. Makigidgidan ko na. Ay. Isa mapakabiyagak. Amurmuray dakit. Ay, Imbagakken kan tirason. Makigidgidan ni Badong kung agbilang sa pipigsaan na. O, di mayaw awana kaun. Nagadula ka nga minti kwarta yun, aya. Ay, sorry. Isumaron. Sorry ko na ano bridge. Nyam. Sabali mo. O, di mayaw awana kaun. Nagadula ka nga minti kwartayon, aya. Ay, day tangarod ka umaray. Di mi pa yun mabilang gapu iti kinaaduna. Kahit gumatang ka nga ro itilako ko na. Sige, day taman nga rod tinapay nga dapalaman na. Sagmamanungay day ta. 10 pesos. Na, nagninamot tayo. Manulaang mati kargana. May isa, dua, talo. Upat! Na, nagaduta kwarta mabilbilangam. Ngam para 10 pesos lang, di mo mabayadan. Dito nga'y awan palaman na. Sagmamanaw. 5 pesos. 5 pisaw. Nagninan. Manulaang mati kargana. Ay na, di ka man gumatgatang no nariri ka. Kanumta kwartam. Enteng, kwarog, kuros. Kuros. Agdengdengag kaya, kwaraw. Eh,
Unang kail. Dumdumngag kami. Tugtuglap kayon sa. Dagito'y kakaduwak ati agtugtuglap. Ay, nakaring kami, Kapitan. Di ta bagatan ti kang runan arundaan niyaw ta adu ti agtatakaw, ah? Unang kail. Sa kaagpaamyanan. Adu manon ija tagtatakaw. Amumin ti pagrundaan mi ang kail. Naggapo kami di amyanan. Agdiritso kami di ildayawa. Hey! Amo amin ni Chay, tara. Talaga nga awan ti malpas kung nga nakagkat may isang is. Sina mo? Naggapo kami di amyanan. Agdiritso kami di daya. Sumulpot kami to di laot. Ay, amo ni Chay. Uy, naglaing ni Chip. Muna ti papanad may, Kapitan. Agrunda kay anasaya tanay umad adaw dagiti agtatakaw dito'y kabildatan. Unang kail. Aw. Agsaw yung ha, nyo ho. Awanan, naulaw amin. Unang kail. Aw. Agsaw kayo, mate. Sumungbat kayo, mate. Sa kalaang mati sumungsungbat. Uy, Kapitan. Warbat! Pit! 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 Kasta korinte. Ang gagagat tayo nga grunda, ha? Tapno maragsakan ni Uncle Kao. Uy, Kapitan. Ay, Kapitan mo. Wala ta. Oh, Kapitan John. Kapitanak gaya ba? Kapitan John. Parpari na. Parparin naman to. Metro ba? Anya kayang petaglopaw nung dito yang. Puntul. Kayang taglopaw. Kaya transfer mo butan ti mo dyan. Ano? Lupos. Transfer mo lupot. Lupon di na. Maragsakan ni Uncle Kao. Kasaw. Bangag ko. Di nga ipanglak. Anya mo muting na ako. Gagat tayo nga grunda, ha? Tapno maragsakan ni Uncle Kao. Uy, Chip. Ujed. Chip. Adamang sit ka da tayo. Dayamat. Ada. Dugan nyo ah. Awan ba't mangag Kao? Ada man ano? Dangag pa isaw. Nagtatakaw nga taday tawan, wal alya. Oo nga paso. Di dak man butbut ngayon. Tumarayak no kasta. Ay, madyan, Chet. Madyan. Ay, saan mata ah? Kasano at tumaray ka? Di ba'y katawang kadwamay? Kwaraw. Kwaraw. Ada mga ayam itinagan Kao. Kunakon kay. Adda alya iti da ito abanda. Ay, tumarayak kon. Ay, mo siya nanalas. Siya day taoy. Kadawit ko ating nadan. Kinlapan. Gatuloy na ba? Tuloy, nakano. Ada mga ayam itinagan Kao. Kunakon kay. Adda alya iti da ito abanda. Tumaraya kaon. Maminsan pa yung ibagam nga dalalya. Kwaraw. Siya day taoy. Ni tatam abadong. Nimot gayam tata ba daw? Umay kayaw. Tagiinom tayaw. Ay, agrunda ka may tata. Ay, adula amin day taronda-ronda. Umay kayo kidain. Agbartag tayaw. Itaarabi ay. Hanggang kasanungay numaamuan ni Kapitan, agungay. Ay katibagayo anayaw awan kayo ah. Mayat day taraso na. Kwan. Buwan ang kwan. Nakita nga ado ti kwarta ni Marituyang. Uray sa kano ni pare badong. Ado kano ti kwarta na. Wen, isudang agasawa mare. Agasam tao may dabilangan dito isango ti tersenak. Kaya't da siguro nga ipasikat ah. Wana, angam ni Marituyang. Ay, grabe ti kinakuripot na. Pudno day tamare. Numapan ka makitsenda. Ay, kasta unay mo, ti panagtawar. Ay, numapan makitsenda. Ay, nga mapan ka mo. Inika mo tantikan.
Numapan ka makitsinda. Ah. Ay, mapan makitsinda. Ay, na, Alam ni Marituyang, ay grabe, ti kinakuripot na. Pudno day tamare. Numapan makitsinda. Kasta unay, ti panagtawar na. Kawan, nalaingag pasikat. Hingam kirmat might. Enteng, ang. Ay kagawad, anya arami din dagiti tattao di tarwar. Umay da ka no agreklamo. Tanatakawan day titarakan. Ay imadun adagiti agtatakaw datan. Awan na kapitan. Mas. Titarakan. Tuyang, awan ka pa. Umay da ka no agreklamo. Tanatakawan day titarakan. Imadun sa mo dagiti mataktakawanan. Ay, awan nga rod ah. Mas daawak. Kari nabi mga grunrun dadakwarong. Una tayo babaon ko arin na biida nga grunda. Irugi da ija bagatan. Sa dagpamyanan. Kalpasan na ijay laod kandaya. Amin mo't gayam apasit ti kabildatan katrundaan da. Apay nga adulat ti mataktakawan. Kita ama. Amangan mo't no sa balit arami din dagiti ibabaon mo, kapitan. Maray, ipakadakman king ka, numabalay. Mabalintay. Mabalin ka ding agbilang ak iti kwarta. Dito isang wanan ti tersinam. Ay kuwan na. Apay masapul nga ipakadam. Ay kaya nariga mo ti maong tanamaray. Nimot kapitan day ta lumabas. Ay agbilang ak iti kwarta. Tapno makita na. Uray ni kapitan. Kaya't mo matapasikatan. Isang aribaw. 2 aribaw. Ay, iksa na yan. Wala na maator na. Tiglaan. Tiglaan. Ay, pigsa kaya. Wan. Sijay ko ma. Uma. Sayang. Ay, paisik ko na no sigal yung palpalamangan ta si Jun sigal to may. May sabay. Ay, sorry. Diyan ko yung nakapan na nakita mo na. Mo yung sa doon. Gente para dante Trinidad. Apay nga tadi, naandor mo sila. Mabilbilang ang nakakasta na. Ay, agbilang ang kwarta. Tapno makita na. Uray ni kapitan. Kaya't mo matapasikatan. 1 aribaw. 2 aribaw. 3 aribaw. Na. Nagpigsa mo day ta pa nagbilang mon. Tapdo nga rod manggag ni kumpare ka kapitan, maray. Bilbilang pala. 4 aribaw. Ano talaga yung tuloy na mo naman yun. Hindi pala nakaalis mo yung pa mo yun. 4 aribaw. 5 aribaw. Gawad! Day, apay nga awan da kwarag. aribaw. Ganun, dali. Lawak tuloy. Ganda rin. Thank you, Ma'am Dayume. Ma'am Lovely Rose. Ma'am Asun. Iti nahawa mi nga pamadayaw. Tagpupsit nga pagbanglo. Aribaw. 5 aribaw. 6 aribaw. Apay nga awan da kwarog di ta paradaan da. Ay, Tsaka mo kapitan. 9 aribaw. Kada nakaibaga kanya ka nabartek da kano idirabi ay. 10,000 pesos. Da, pare. Warta gayam ti bilbilangan. Hitam lang ang adlaw kaya paray. Nagaduday ta na kwarta. Ay ado pa ya. Ituloy ko pa itagbilang paray. Awan ti kwartak akastat ka aduna. Kaya't mo tay tuloy ko tagbilang Ay, paray. saan? Umayak lagdamak ni kagawad ko na. Dakwaraw? Ewan. Ibagbagada na bartek da idirabi ay. Ay ada siguro tinagpainom ka dakwada paray. Kado ti kwarta na. Da kayo lang mat kan ni Marituyang tado ti kwartana. Aya. Apay awan sa balin ayang ado ti kwarta na. Ay, saan din aday ta ti pagsaritaan tayo. Kaputa awan makukwarta min. Maruruda. Win magparay. Huwag nga raw. Si kapay mo ta kapitan May, awan makukwarta na.
Nike man ta sapatos mo paray. Iso nga isa. Ganda yan naman laptop mo. Si kamot pare. Si kapay mo ta Kapitan Mike. Timawan ng tikwarta. Lalakwan. Tapos in ba, Nixon? Ganto rin pa sa panta mo dito rin yan. May isang trip. Shot tayo ka naman inton rabi, Chip. Bunga pa sa Jeff. So tayo man ay. Nagkunay ti dayta. Di tataba daw. Sumanda nga Wala awis manay. Ay katsi ah. Nag-shot tayo manay. Kwarta na dito kay. Un, nagaduti kwarta na. Di na amo ti pangigastusan na. Manta gumatang iti arak. Sige laang. Bayaan yun day tarunda-runda. Ay, wala. Yung may mamuan ni Kapitan, Jeff. Saan na maamuan? Basta saan yung ngay bagbaga. Oh, Jeff. Ano naman na nagkatag? May isa lang. Nagkakuratan tata parang sa YouTube channel. Si Imek man dagiti tanon ka. Kaya't ko panagnakan no agron-ronda daw no saan. Idi pa'y kumaa, nga inaramid mo dayta. Da mangmanggag ko adi da kano agron-ronda. Ay, ang mga no sa baling agpaiso, ti aramidan da. Ay. Sana mabalin. Bumangsit tinagan ka no baybay aktikas jangar aramiden da. Ay, Kakaisunaan nagbanglo tinagan ko. Isuda kit den timang pabangsain. Toy. Nixin. Nixin ka bantay. May sapi ari daw. Uy, sa kayo. Sige lang, waraw. Boys, agiinom tayo. Sansa mo ta may bibus ti kwartam tataba daw. Kaya't kung aron ta maibaws, ang adulat ta. Saan mo ta maibaws? Ay, talaga nga dalas-lastog ni tataba dong anya kakatwa. Araw, tama. Saan lang nga da? Talaga na lastog ni tataba daw. Ay, kahit ang tagayang pagpalastog kaw. Pudno mga aduti kwarta ka. Sabagay. He! Pudno gayam! Angkail. Piton. Ay, paray. Adamay. Ada ka ba? Ada kamay. Napukulan nyo. Napukulan. Sumango ka. Ay, paray. Ada kamay. Damat ka. Napukulan. Angkail. Ay, paray. Ada kamay. Oh my God, nagsasango tayo. Kunak no agron-ronda kayo. Agi inom kayo gayam. Ay, ni tataba dong mat nga main. Inawis na kamay. Wan, Kapitan. Kimbasaw. Siyak pa'y mo ti pabasulin nyo. Siyak lang aro din nagpapainom. Eh tumakder kayo dita. Tumagdar tayo kano kakatwa. Amin kayo. Pati sika pari ba daw? Uray siyak. Kita aduti kwartak paray. Uray! Tani, isong-song mumutin dagiti tanon. Anya. Toy ba? Nako. Day takot ngamin ta naglastog ka. Gaputad da kwartam. Inom ka lang nga inom iti arak. Inawis ko lang may dakwaraw. Nagmayat na mo tadagaws. Dayta, nakangag kalaka nga ron kin ni Kapitan. Awan nga ron maawis ko nga ginaw. Tilanto mga min aramidam. Banin. At kung nga ron maibos ti kwarta. May amtabangkaw. Ay. Una yan aya, tanagtalek kang agron-ronda dagiti tanod mo. Angam saan mo't gayam. Eh, agi inom da gayam kada pari ba daw? Ay, kasano, ayaban ida ni Pari Badong. Ay, jak kaya ti kasta. Eh, no trabaho. Trabaho. Saan lalaukan iti kalukon ti trabaho? Ay, kat ibagam kadakwarog dayta ah. Ay, una. Strict tuwak idan. Lalakwar. Naong tayo manan, Chip. Da kayong tumot nga main. Di tataba dong Apay ngamin nga, ayaban na tayo. Saan tayo ton adengdenggan ni tataba daw? Wen? Uray pa'y mamin, ano nga agayab? Uray payabayan na tayo. Saan tayo apap mapans? Uray pa'y mamin, ano nga agayab? Uray payabayan na tayo. Madi. Payapay ka dyan.
Ala, adaman uram hindi batag. Saan tayo inton adang danggi ni tatabadaw? Uy, uray pa'y mamin, ano nga gayam? Uray pilitan na tayaw. Saan tayo namapmapan? Winchip, narigat ti maungtan. Ay, sus. 10 minutes after. Nya, Ay, before. tinangit Ay, ko. Ay, la. WT. Ay, apo. Antay, ni Uncle ngay. Adamat ijarwar. Um, ay, wine. Nakatugaw di si Rock ti sa lumagay. Bayam, tapno makapagparier. Agsarsarita dagayam kinitata ba daw? Kasla seryoso mat ti pagsarsaritaan da. Timakdal mo ni Uncle ka. Na, papananda nga ta. Susurutak idaanday. Wen, amumutan ni Tatam Abadong. Ang mga nukompormi man ang ti pangipanan na ni Uncle mo. Badong. Bad inting gayam. Tingin. Ditoy, paray. Aginom ta ditoy. Unak no ko na mga merienda talaan. Apay, dakis ayat ang merienda. Kin aginom paray. Ayan nga ito inuman tangara. Ay, kita na dito ya paray. Dagita ni. Ay, nagaduda kita na mainom. Kaya't ko gaya mga agbartek ta paray. Di. Da kumakayat ti mabarte kat rap eh. Kaya't ko gaya mabarteken ka. Barteken ka. Kaya't ko abarteken ka. Dagita ni. Ay, nagaduda kita na mainom. Kagaya. Kagayat. Kagayan. Basa ka comment ante di ko, Mr. Lolay. Ay, nagaduda kita na mainom. Wen paray. Takayat kau ngagbartek ta. Ay, da kumakayat kat pare. Alaka. Alaki. Alika din ba? Alaki. Agbar- Ganyan batik takit di. Alaka. Day. May am na kitag agas pare. Takayat kau ngagbartek ta. Da kumakayat kat pare. Alaki din pare, agbartek ta. Ay. Nagawid ka ka na. Kunan ni Antay. Ay di mo ayaban ni Uncle Mau. Sika, kwaraw, taginom kami pay. Balo natin nakakano ni Antay. No saan ka nga agaway. Ay, sus. Agasing may data. Ay, pare. Ay, agawid ako. Kadagayam session ba intun bigat. Sa anak amabalin nga agbartek. Kababayin ka dagiti tattao anang ibutos kanya. No jak aramidan. Ti trabaho. Di mo't la maibusen to'y kwarta kun maray. Ay na, agpadpada kayo iti reklamo kani Marituyang. Parikot mi nga rod day tamaray. Adulat ka. Sapay awan mo't maayabamon nga ginom. Sana kayat dagiti tanod. Saan mo't ang kayat ni Kapitan, tagungot ni Maribanang. Ay, yan, ano, ngay nga tada ito'y akwarta. Ay, Naga daw. igatang mo iti kasapulan niyo Awan sa kanu bagasyaw kuna ni Marituyang. Adumot ti kwarta na, ngamdimot gumatang. Happy. Anti Tuyang. Ano sir? Ay, Ano yung gawin ako na alas 4 no? Tingay. Ay, tatabadong. No awan maawis mo, gasto samlaengen ti pang... Ay. Kasapulan. Ay na! Ay na! Ay na, tatabadong. No awan maawis mo.
tilaangan pagkasapulan nyo kininanatuyang tigastusam. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician ay san gayam. Musika la ang gayam. Agudwa. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junrem. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Apangkan antay? Antihin na? Pangkan? Foreign. Ay, mabalin. Huwag mabalin siguro. Ay, di first page lang. Okay. First page lang. Ay, si Binte? Ay, wala. Simpa siya nga. Ano yan? Ay, oo. Ugoy. Ayun. Kwa. Badin. Kwan-kwar. Kwan-kwar. Tapos ba ng kwanang. Ay, nako. Tapos to'y kwan. O, di yan, nagpaston yan, tik. Ay, ding gamay. Tinggal to kan. Di YouTube ba na? Siya yung writer kung palang malita na. 65-40. Kurte. Kita man da kita tanod mo paray. Ah, Kita man ida. ayan da aya. At dada dita paradaan. Ah. Apay, di makita paray. Isuda da gijay. Puunay mo tin paray, tadim ida makita. Eh, jak kamin intugot tay antiparak. Iswa jak unay makakita. Ay, lakay kan paray. Isungagikat ka na kapitan. Ah. Tanay, arap kan. Na, anya aya tar aramiden dagiti tanod ka. Ibagaking ka ti makitkitak pare ah. Ah, sige. Dumngag ka. Pigsaam ah. Ni kwaraw ti umuna ang nakatugaw. Ha? Nakadumog, nagsilsilpon. Aha. Sumarunong tayo, dagiti tanod na. Anya Kita tar ba? aramiden dangay. Agsilsilpon da nga rod paray. Ah, Nakadumog da, nagsilsilpon. silpon ah. Uwin nga rod. Rinabiya kas na paray. Rumbang ko mga galibtak na ngagtanod. Ngagrunda. Saan tagsilsilpon da? Pare, Hmm. makitkitam da jay. Anya dahi ta? Nagsiksi oh. Nagpudaw. What? Magmag na ah. Makitam da kita ang magmag na ateks. Kit nagadayaw. Anya nga tatinagan da. Makitam ida. Uwin. Angam da kwarog ang nagasidagan. Di mo makita paray. Na ah. Arap ka, wino, ang inaarap ka lang. Kwan ko. Ay, labas na tatawag na. Ban in kwan. Ay, toy kwan. Ban-kwan. Ko apel lang road. Ay, Ay, dan. Dan. Anyat gatangam, kwarog. Paludak man kagawad. Anyalod ngay, kan manaw. Sa nga gasaut. Sige, isurat mo ditan. Ilod kon. Ban, Banang endeng. kuha next. Titawag na. Apay ngay. Imbaon ko ni Kwarog ang mapan gumatang iti asin ijay teresena ni Marikwanang. Agam, awan mo't indod na nga asin. Nakatugaw meten di tasalas.
Ay, damagaman inteng. Nalipatan nan samot siya impagatang ko nga asin. Kwarog! Damdamagan ni Anten, no, yan ting pagatang mga asin. Naa. Hey! Nga, nagtito yung script nga dapat lang kasi. Nga, road niya. Pagatang mga asin. Damdamagan. Sabay. Nalipatan nan samot siya impagatang ko nga asin. Kwarog! Apa yang kay? Damdamagan ni Antem, no, ayan tay impagatang nakin ka nga asin. Asain? Daya yung pagatang ni anting asain. Kunak man no kunanang agpaluda. Lod asasawam. Nagadayo mo day taasin itilod. Ay, lud tinangag kaw. Kanya nga iti sidain tayo no awan asin na. Natamnay ito na. Ay, di kan tumaagdeng-dengag. Asin? Lod. Ay namaray, apay, anya ti ar-ari bungbungan da ije asidag ti kalsada. Ay na, adan sa banin agdidin nanog. Ah, ay sos, un nga agpaisaw, agdidinanog da. Ayan nga dagiti tanod nga aganawa. Ay, adada ije paradaan. Ay, aganawa da kuman Apay, di da nga ta makita, kat nagasidag je paradaan di ta kalsada. Arap da siguro Badkwar lalaki. Skip manang, di kanya ngay. Ay, dito. Minarmarka. Diyan. Ando tin. Bye-bye. Bye-bye. See you. Same to you. Lalaki. Next again. Yes, until. Next week. Ayo. Badkwar. Lalaki. Ay, mulaw. Kwarog! Kwarog! Aw, apa itataba daw? At agdidin nanugan di taigit ti kalsada. Ha? Di din nanog. Ay, dito. Kwarog! Kwarog! Ha? Apa itataba daw? At agdindin na... Langaro. Ay, Chis nung ganito. Ngamat ka nga na itabil. At agdindin nanog. At agdindin nanog. Kwarog! Why? Gigitang kayo mga green. Agsinglag ka mo ilan na Ate Marlene. Kwarog! Kwarog! Aw, apa itataba daw? At agdindin nanog di taigit iti kalsada. Anya? Ni tatabadong, nakidinanog ka na. Anya nakidin nanog. Chip, danugan mo na ni tatabadong. Apay ang dinanog na ngay. Ay, nagloko kan. Kwarog! Ay, nabangkingan ti rupa ni Tatam Abadong Kwar. Ha? Bangking lang nga din. Adan ana bangking. Anay ko. Kasanaw, kat adda dinanog na kanaw. Ay, Di lapdan dinanog na- kimitinin. Lapdan pare. Ituloy mo mo lang asawain ng Ate Marlene. Pare. Itong mayatanin na yun. Mayat di shot mo, hindi yung Pensyon. Pinson lapteram na. Adan ana bangking. Anay ko. Kasanaw. Ang damot ngamin dinanog na. O di dinanog kumatay. Ay, lapdan nak pare. Lapdan nak. Kaya't kumit adanugan da ito'y akana ka. Ay, pare, saan? Di ka dumandanog kadakes. Siya pa'y itante at dabasol na. Denggam ti ibaga kwarog Anay. Ay, denggam ti ibaga ni tata. Ay, nyamat. Denggam ti ibaga. Magkita
to. Di ka dumat dadakes. Sapay tatabasod na. Waraw, denggam ti baga ni tatam abad. Dumdum nga kang Kyle. Paray, mapan ko kung may report nga dagdi din nanog igit ti kalsada. Ang misak mo ti dinanog na. Apay ngay kwaraw. Jakunay nangag dyan baga ng Kyle. Kasano ang mangag na? Kit nakadumog da amin nga agsilsilpon paray. Ha? Ang damin ka chat kawan Kyle. Nangag mo day taarason na paray. No adakas dia pasama. Saan aday ta cellphone? Into na rin yung. Banin. Imbes adagiti agdidin nanog ti mapan anawaan dakwarog. Nimeten pare badong, ne pare badong. Imbes adagiti agdidin nanog ti mapan anawaan dakwarog. Nimeten pare badong ti in-street na. Un nga rod. Ay, uray tupay nga min adda dito balay, kat jay la silpon nating igaman na. Madlaw kumot day ta. Di mo maibaon a sumakdo. Numot ibaon ko ang mapangumatang, sa bali mo tigatangan na, ta saan na adengdeng ganti ibagbaga. Un nga peso. Napasamak day tan iti na minsan. Kasanon, no panag, ay kasanon ti panagronrondada, iti rabi eh. Ta saan na adengdeng ganti ibagbaga. Un nga peso. Napasamak day tan iti na minsan. Kasanon ti panagronrondada iti rabi eh. Makapagrondada pa'y nga taan na sayaat. When now, jailangan agsilsilpon ti aramidan da. Kwarlal. Dumakder kan ditan usay. Intay agrundan. Si Kantupay, di ka tumadel. Tumadel! Hello. Hala. Oh, Di na nga, di apa, di Sir na Sindo. kitaan me. hindi matilod to. Dumakder kan ditan usay. Ay, sus, may sama pa. Ulaw. Dumakder kan ditan usay. Intay agrundan. Si Kantupay, di ka tumadel dita. Isin ko lang dito'y I love yaw, ijar makabalasang. Pasok mo dahil ito games ko iti cellphone ko Ayan ngay dagiti kakadwata at anaw. Cellphone damat chay. Ay, lakayaw. Agungat ng kalkaw. Maong tantay amin Ay, saan lang nga maungtan Makusilapan tayo pa'y. Nalatay tuloy ko pa itag games. Mayat kag games kahit. Badin. Hello. Paray, tangadam dagiti street lights. Tangadam paray. Na. Apay tapatangaden na. Di si kakuman. Tapno nga rod makita ang nga awanan dagiti street lights. Natakaw dami na Apay tay. Napananan nga dagiti silaw. Natakaw da nga rod. No adda ko man nagrunda idirabe. Saan ko maanatakaw dagita nga street lights. Kita damod nagrunda. Asinaw, Dagiti tanon. no nagrunda da, apay nga rod nga adda natakaw nga street lights ngay. Mga nun natuglapan da. Amin daki day tuglap. Damagag tuman kadagiti tanod ka. Sapay dito'y pay batog ti balay may titinakaw da ngay. Tinakaw da, dagiti street lights. Nasingpit na ba? Nasingpit na ta. Amin daki day tuglap. Damagag
tuman kadagiti tanod. Sapay dito yung batog ti balay may at tinakaw na dagiti street lights. Nakasipsip nga tan paray. Sige, tuyod bad pa lang. Antay to yan. Kuritam, tuyod bad. Balabas pa lang. Sleep kami. Labas 84 ang Oh, kwarin kan di lalaki. Nabagbaga. Sige, angkal. Labas. Ay, nagsipngutan dito'y arubayan, badong. Uy ta, tinakaw na nga raw dagiti street lights. Uray di ta tersina ni Maricuanang kastaunay ti sipngut na. Why, tado nga street lights, ti tinakaw da, idirabe eh. Anya nga iti sirbi dagita atanod dito'y barangay. Kit nagrunda da, ang magsilsilpon damay. Ay unay mo't dagitan. Ay, no siyak ti kapitan, tuya. Nabayagin na sino katak dagita atanod ah. Anya nga iti sirbi da. Awan nga raw. Day tala honorariuman agawat ang muda. Ay, awanay. Nakamakin na giti. Ay, makapatulong. Malumang ka. Sungar, panagsasaang man ang iyay bangsal. Hindi probinsya. Pagarasawan na bagas. Awan nga raw. Day tala agawat iti honorarium ti muda. Ay, nakamakain, itirabe ay. Nagadon, Ne? Itirabe. Iti barangay tayo. Day tala agawat iti honorarium ti muda. Ay, nakamakain, itirabe ay. Nagadon, ti agtatakaw dito yung barangay tayo. Ad-adan nga umay dagiti agtatakaw tawanen silaw iti rabiay. Bak, nga raw. Awan, bakin. Bak mo. Nagrunda kayo ano saan? Ay, kapitan. Siyak ti sumungbat, sana si ka. Siyak ti Chip. Sige, sika nga ti sumungbat. Assistant ka lang Ha? Laglagi pam data. Uy, Anya jay damdamagan nyo, Angkyle? Damdamagak no nagrunda kayo idirabi no saan? Nagrunda kami, Angkyle. Apay nga raw, anatakaw dagiti street lights. Apay ngay nga tangag paisaw. No nagrunda kayo. Apay nga danatakaw, ah? Ay, nagrigat ag panunot iti rasaon. nagsilsilpon ti nararamid ni kapitan. Ay, apa asimong bat ka? Assistant ka lang ko nagka. Kun kahit. Nagrunda kayo, ngam nagsilsilpon kayo lang bet. Kay, Eh, tinulungan ka lang mat asimong bat. maungtan tayo ano kasta ti pa nagsungsung bat mau. Ay, sukatan kayo saan at tanod. Toy ba? Barlal manen. Labas di. Aw, nangagyot timbaga ni Uncle ko idinagungay. Nangag niya, Chip. May, Chip. Anya timbaga na. Kanyang aminan. Ay, kunak man nangag mo ako nam. Chip, jak unay nangag. Sa balin tumot ngamin ti pampanunutan niyaw. Deta silpon tin into na rin niyaw. Saan mo ta? Imbaga ni Uncle ka nga grundata yaw. Oh, nangag yaw. Pagrunta tayo ka na. Kunana nga wan ti agsilpawn. Awan ka no ti cellphone. At dalang ti agsilpawn kabayatan ti an. Dalag silpawn. Budi nga tayo takusan si man. Kunana nga wan ti Rabi niya. agsilpawn. Awan ka no ti cellphone. At dalag silpom kabayatan ti panag. Anya ti mapasamak, Chip. Ikatan ni Uncle Kao. Ay, sos. Ay, agtulnog tayo na ang araw. Iso nga grundata yaw nga awan ti agsilsilpawn. Ay, uy, ibatik ti cellphone ko. Ay, wala siya kabate. Pangibat yan yung nga iti silpon yaw. Dito ibulsa. Ay, wala. Ibulsa mi. Ibati yung iti balayaw. Anya nga ibulsa. Ay, uy, Chip. Awan nga rut ti agsilpawn. Anto, 6 Adi 6 mo ba yan? 2,000 ikrudo to niya. Ay, mapan kay agrunda. Kahit laglagi pa nyo ti imbaga kada kayo, ah? Aw, sumungbat ka yaw. Uy, Chip.
Bawal What's up? tayo cellphone. Gusto? Hmm, Mana kayo kukuha? gusto. Ay, sus. Ito yun, mamaniwalay. Ay, tatabay lang ada ka Oh! chat ko yan. Eh, mapan kaya grunda. At lagi pa nyo timbaga kada kayo, ha? Sumumbat kayo. Uy, bawal tayo cellphone. Pigsaan niya o tadatultulang ni Uncle Cow. Bawal tag cellphone. Uy, bawal! Naglaing ka yan. Naglaing dagiti tanod ko niya kay. No, dag cellphone, i-report nyo kanya. Talawag! Dalawang kapitan. What ito yung... Anyamutan. Chip. Ay, gasa. Jacket yan. May salang gayam ti sumungwat. No, dag cellphone, i-report nyo kanya. Talawag! Nalawag, kapitan. Aw. Apay may salang ti simong bat. Kaslasan analawag kada kayo amin ah. Sumungbat tayo amin. Agigidan tayo. Nagbilang nga May isa. Dua. Wata kamot ati agbilang. Musapol pa nga adda ka. Ay, yo. Ay, awanan. Wiw. 1, 2, 3. Isa. Dua. Wata kamot ati agbilang. 1, 2, 3 ko na malatan. Sige. 1, 2, 3. Nawatan may kapitan. Uy, kapitan. Ustawan kay. Eh, mayat! O, dito. Sinakitan mo, mulong siya. Agsipot tayo na lang. Naskin amatili tayo. Tagtatakaw, chip. Aw. Agrunda kayo na. Apa yan nakatugaw ka di tangay? Bantayan kayo nga raw. Sige, inkayaon. Kasla da masiputan may nagtatakaw ija, chip. Inkayo tiliwain. Sika ngay. Damag ka, damag. Ag-vibrate ti cellphone mo. Cellphone? Ag-vibrate ti cellphone. Ring na ta. Replyak pa man kung mensahe. Ni santo tumawag apaw. Naglaing dito. Okay. Sige. Inkayo tiliwain. Sige nga. Damag ka, damag. Guri ka. Asino ti adda cellphone na? Ay, sana na kami. Mabit lang ah. Replyak ti mensahe ni Labs ko along hair. Anya? Sika ti adda cellphone na? Ala, agrunda kayo kit dain. Kunay kayo na. Nay, mawagan. Ay, mabit lang ah. Tasong batak ti awag na. Hello, my loves! Na Batoy! Batoy! Betag. Tata lang. Kang kanayon po or. Di Manila ke 50. Siyempre napudot. Batoy. Inkay waywayan na, jikaldeng, tuyang. Awanan di kalding. Anya, apay nga awan? Kino, lang ito. Agmeme. Pilando. Pilan doon, di ko. Kino, saan ka dyan? Anjirop tap lang makidang ka. Mayatin. Dakal mo ngayon po nga di eh. Kita mapindok mo di ha. Puro Awanan gata. di kalding. Anya, apay nga awan? Kino, agmarmarikmik la idi kalman. Naturog talaeng, kita awanay. Awan nga rudan. Ay, marurudak man no kastoy laeng. Kinita man na laeng, ijay tangkay. Anya? Nangitalyak. May piso ka dyan tangkay. Nangiwaywaya ka. Ang piso na ni Jay Tangkay. Uray, di Manila, 50 nga ba lang? Marurudak man no kastoy laeng. Kahit kinita man na laeng, ijay nangiwaywaya. Awanan, Jay latalin tinabatay. Ay, una yun na pahingay. Mas daaw ka pailaan. Tinakaw da nga rudan. Anya, Ingkay report kini kapitan. kakaiso na kalding kaw, tinakaw da ba?
Hinteng. Nabarag namin niya. So nga kita lagi ito gasol, delikado kan di solar niya. Sus, delikado nagungod ni kapitan. Unam nga grun-runda dagiti tanod mo, paray. Apay nga, anatakaw mo di kakaisuna kalding may ganito yang kaw. Ay, natakaw ko na. Kaduwain, jay lang talina, tinabatay. Apay ngay, kit nagrunda met dagiti tanod. Makaungat ka talagan, paray. Jay pa'y magkalding ko, titinakaw da. Imbang nito yang ko, tasanda tatakaw. Gusto mo nga pugso yun. Imbang nituyang ko, titinakaw na kaya. May mentay ko ba? Ay, delikado di solar. Uy, pumutong ano. Baterya di. Oo, kano. Ako, ana, di pilando. Lata. Antay pa mo, ana, taong pamuti ko. Di pilando solar. Oo, kano. Isolar. Sige, sa mula ko mo. Jay pa'y magkalding ko, titinakaw da. Imbang kumano nito yang kaw. Ah. Tayos laing. May mayat pa'y kuma. Lalquar in. Ako mo, taasok mo na. Asos ako ni kapitan. So nag sabatan ti kiday na, che. Ay, intun madamdama. Agi po gusto iti apoy dayta. Makagayam na makaungay. Ay, nagrunda kayo, ano? Ay, oo, Ah? kapitan. No nagrunda kayo, apay nga ron anatakaw ti kalding di pare ba daw? Ay, kuha nga men, kap. Sayatan ti sumungbat. Apay, ay nagti makagapaw. Nagrunda kami, kap. San mi natilib dagi tagtatakaw ata, nag-cellphone mo ni Kwarog. Chip, ni? Naglukon nga, chipay. Uy, yung PPC. Kita mata, mapindo mo di haha. Di kargam di hahaha. Ingay kasta nga, just may di nga. Nagkas jay. Hahaha. Oo nga. Di pindot mo Ay dyan. nagti makagapaw. Nagrunda kami, kap. San mi natilib dagi tagtatakaw ata, cellphone mo ni Chip Kwarog. Kung nakasayatong ti sumungbat. Andi ka. Apay nga, Chip, magkabil ka. Ikatin kayon, kwarog. Mangalak iti sabali at tanod. Ha? Breed. Ay, bakang ka pa'y nakalike. Team PBC. J page ti ko. Ilike mo Search mo. Kita am dagiti tanod ko, pare. Nay, apay nakasaludo da aming king kaparay. Kunak gayam nga gagit da nga grunda. Asan da nga agsil-silpon tapno jak ida ikatan. Inik ka kun ida iti ultimatum. Isu ay paray. Kasta, naskay na madisiplina mi da, paray. Iso nga ikang Facebook pizza dyan. Talo ka dyan. Kipad ay kipad. Ay, no oras ti panagtrabaho, awan ti agsel cellphone, tapno maaramid yo anasaya ti trabaho yo di ta barangay yo. Nang runaken ka kwarog, tasikat ti chief tanod. Hala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording Ayhan gayam. Nyamutin, malilipatan. Sapatos kita naman ng tinunoli. Ay, di gumatang ti ko ni ingatangan ni Banang Ninting ti sapatos nga day agununay. Nga tay, di jay. Sa baling a presentation. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center.
iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting ko'y panagdangag. Unangam na di solar kat, di ba, nung maibos di ko akat agidap matan. Madama wala ti kala battery na nga eh. Ngam ti mag-charge lang ini. Ngam no naka-switch nga, Pimotok sa digit. no naka-switch nga kanayon siguro so di pumutok. Talagang switch di. Kanayon kag switch di. Nurabi ing ag switch. Kas Gigi sila lang karon di. Ag-switch lata. Basta rabi. Giant studio na kat. No ti sumipngatan kat ag silawan. Gata man eh. Ting-ting. Ting bang. Ending ka ba ting-ting? Anya ka din nalpas. Din nalapsan dito nalpas. Uy, ending ka ba ting-ting? Saan dito? Kaslada nalapsan. Ay, nagpasin. Ada nalapsan nga badung tuyang dito eh. Tuyang badung. Dito ay, Nalapsan di badung tuyang tatay dito eh. saan? Sabi kaslada nilapsan mi. Ay, ilat mo din PBC. Andig, imino namin dito yung badong tapos nagsabi yan. Ay, Ay, doon ko na ilike. Ayan na ilike ko. Nag-like ko. 65 for Dito tipindot ko. Meron? Nakakwan ka niya mo. Ay, tapos kasano nga makita mo yung ka. gift or Agnor mo. Ag-pop up tulad ka. Ay, Inya rin ito 60, inya rin ito itira yo. si 41. 41? Ah, ito. Inya oras Ay, Pinay Ay, may sa sakay. kalatan, di palpasyon. Ay, dito ikuan. Jai. Report ito rin tayo in the mix. Nabalimutan di apan. Wait. Ay, nagawin ka. Isipin nga ulit 60. Nalpas ko Panahon dito ulit yung ako na lang badong. ang kamakamali. Badong. Dito yan. I-end ko pa jay live ko taag agkanta. Thank you for watching. Thank you jay regalo, Madam Three Sisters. Thank you. Thank you. Thank you. Ang babait Thank ninyo. you very much. Thank you.